Hello mga kamods, maayong adlaw. Magluto na sad ko og utan Bisaya kay murag taod-taod naman pud ko wala kaluto. Nya gimingaw na sad kog utan Bisaya kanang pure gyud siya nga Bisaya nga utan. Way subak-subak. Ang ako ang ingredients na nao kay kamunggay, taong, talbos sa kamote, mao ra gyud na siya. Napoy sili. Sige na magsugod na kog hiwa. Taong sa akong unahon. Mga kanang kuan mga kining talbos, kamunggay, kanang taong gihatag yung taon na sa kuha. May nala pod ako na pong gidawat kay salbar-salbar ba sapar-sapar dili ta kapalit og sudan. Nindot yung magpuyo ta dito sa bukid kay libre tanan. Ang imong kinahanglan bisig nalang kay ginamos, buwat, ay daog na siya. Haros na fokus ko makamunggay kay karon ato sugda nagluto kay gimingaw na kog luto kay si Soros Bukid. Di lalim si Soros Bukid. Oy grabe. Kapoy pero dahil lang. Indot man sad makahanggap ka og presko nga hangin dito sa ilaha. Sa bukid. Shout out ko sa akong mga friends diha nga mahilig sa utan. Ingnalan niya ako ninyo magluto ta ha. Magluto ta sa kaldero. Pero way subak-subak kay di na utan Bisaya ko may subak. Utan in English na siya. Hindi siya way subak. Ay asin lang. Daog na eh. Nya ato ning hugaw-hugawan unya ukan pero di nato subak prito lang tanya buwad og isda kay lami mo na natay kung ano sa baba. Dili lang kay nato pinuhon og haros ang kamunggay kay wala tay mausap. Di bitaw ni niyo sila makabukog pero nausapon lang tarong good pod kay lami man siyang kamunggay fiber. Healthy foods gyud siya akong gibuhat wa gyud subak-subak wa puy gikan sa idibol way wa tanan asin ra daog na ko ani. Tan-aw na ani akong video kay para makibaw mo kung saan pagluto sa utan Bisaya. Tara na magluto na ta. Gamay na kong gibutang nga tubig kay last ay man pagdaghan og tubig. Wa nay lami. Kay kung imong padaghanon og tubig, labo paglamaw.
luno diha ang taong kinibukal naman dayon ang atong agi pa init nga tubig. Dali ra ni siya dili kinaglata kay bati man pud glaton. Bati gi siya glaton. Mura siya gipabukalan na kadali. Luno dayon ang sunod. O kamunggay og kuan ako nagikuan pero usa. Inanion siya pagluto sa utang Bisaya. Timpla rag asin kadali, gamay, daog na. Nasa ato lang siya kuan niya pabukalan kadali. Dayon, karong taod-taod kaon na ta. Dali ra kaayos tanan ang pagluto sa utang Bisaya. Simple ra kay tanan. Pero mo ni siya pagkaon nga good for health. Dili mo tang permanenteng karne kay labi na sa mga high blood karne agay. Dali ra kay kinabuhi ana. Simbako in taon. Asin na gamay, daog na. Gamay lang asin kay bati man po maparat po na po lami di na po makaon. Gamay gitong asin akong gibutang kay naman tayo lutoon po unyang lain kay para mulami-lami sa tuong panimpla. Timplahan bitaw, tilawan, daog, lamia oy. Dili ka ba ilog lechon paksiw ang utang Bisaya. Takuban dayon, magprito na punta ni og isda tong prituhon. Kay mayan lang ba nay lain-lain timpla sa atong panlasas tong gamay. Kanara akong giluto kay ako ra mang usa nya. Na ako diha kabuk iro, amo ani tulo. May nalang buhit ag iro bantes bahay. Dali ara happy. Ako gyud dabdaban pag maayo kay para dali ra maluto, gutom naman ko. Lamia pagaprito sa kong isda haon na taod-taod. Kay gutom naman kayo. Ako na haonon kay napa ko'y lutoong lain. Sa ako mga friends diha nga hilig sa utang Bisaya, ignal niya ko ninyo kay magluto niya ta ha. Way subak-subak lang kay muna lamian kaayo. Sunod akong lutoon kay ang buwad. Walang tulo, limam na akong giluto. May nalan ni siya. Ang mabili ni mas buntag. Labi ni siya sa buntag. Na mangaon na tabi kay taong utang pure gyud utang Bisaya. Napay pinirito nga isda. Lima day kabuk buwad akong giluto. Tara na mangaon na ta kay gutom na kay tanan ay hinam-hinam na jud ko aning lutoa ba. Dili ka baylo lechon paksiw. Basta sa ko mga friends diha nga nagtan-aw, inal niya ko niya magluto tag-utan. Ang akong buwad butangan gyud akong suka. Pus-an akong sili nga tulo ka buok nya suka nga akong kuan na po'y sili daog ay. Saon pagpusa sa sili, grabe.
Pinus-anay sa sili. Sugod na tagkaon be, lami ani magkinamot. Kay ngano, tagbaw man jud ka magkinamot kay kinutsar ra, oo ta Bisaya, oh. Pero be kinamutan ta be. Okay guys, mga kamods, thank you for watching. Bye-bye. Bye.